Ako lang to sa Jamaica. Ikaw pa, loob-loob. Dahil na, be. Happy birthday. Nag-una ka. Gege. Kanta ka pa. Go. Very good. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to me. Love birthday. Giunuan, oy. Make a wish pag ko na dong. Ako sa iyo wish ha. Sige. Mahawa na ta. Kuanday ka dila. Isulti na yun. Kainan na. Tuo sa talisay do. Di naman ipaawat si Kyle. Sige naman na siya. Nangatang ni Sina, nangayog plite. Kyle, Na naman. nangatang dito sa first gate ganihan, nangay plite. Ha? Lubati ay ka. Naawa ng sa'yo. Makuha nga. Papa niya. Hangre nga mo ang terde. Kani o kama. Di na mo mahurot. Di na mo mahurot. Butang. Di na mo mahurot. Yummy. Ayun na. Ayun na. Say mo nga, magpalit ang iyo. Iyo, tas na, iyo. Mayabo na. Sa ulang pings. Nang tinador, may natagak.